Kumusta na mga hamis? What's up mga hamis? Unta hamis na mo dira na side. Kay hamis lang mo ko diri nga side. Anyway, I hope na may natunan sa katong last na video about unsa ang akong sekreto or unsa atong mga tips para mahimo tang hamis ug unta inyo na siyang ginasugdan i-apply sa inyong mga sarili para masugod na pud mo og hamis, di ba? Anyway, lingaw ato buhaton karong adlaw kay magtudlo mi og unsaon pagbuhat og homemade pork barbecue. Since kabalo man jud ta, kabalo ko hilig kay ta mga Pinoy og barbecue. Sa buta pork barbecue na perti na itong liga na. So, karong adlaw, watch and learn unsaon pagbuhat og homemade pork barbecue. Alright? Stay hamis ug tan-aw lang dira. Ayaw jugawa. And subscribe sa akong channel. Love you. Hi, madam. Nasa ka na, madam? Madam daw. Si Mo na siya ang tadtarist sa barbecue nga atong buhaton. So, pila nakakatuig na gaingani, madam? Ay, sir, ay, boss, master, chef. Atong na-experience ko mama. Ay, so dugay-dugay na dyan ay mga pila nagkakatuig karon. Kuan ba ko 3 years old. Ay, dudu. Anyway, anong naon na siya pag-slice? Ano yung ganun siya na process good. Ang ano? na pag-move on. Nganong lay labhunon diri katapod sa alo. Ginalabhan po ni karne. Inalaban. Hindi nang katawa. So tubaga kog tarong ba ngano yung naon pag-slice? Ngano yung nakadaka ang slice? Wala ko kabalo. Mahappy ba mga ngaon kung nga nakadaka ang slice? Tusok-tusok man ko daw ni siya. So may gabi itong pagtusok. Mura na rin ka ng finger licking good or nadrilo. Mura rin siyang pangtusok. Dili tayo tayo magamit og lain nga pangtusok. Nadyo specific na pangtusok. Pangtuhog. Okay, so it's marinating time. Woo! Pa-happy po muna eh. Yay! Okay, so unsay kanang unsay ingredients para ma-marinate ang grabe ha, grabe. Unsay ingredients day, madam? Sugar. Sugar og shush. Shush. Unsa pa jud? Bimbe. Napaday magic syrup og unsa man ni siya? Ahos na, madam. Ahos og paminta. Okay. So paghalo-halo na siya. Guys, basig gimingaw na mo sa katong labunon ganina, nawala na siya, no? Yay! Okay, so yun sa nimo. That's marinating time. Yun sa ganan nimo no, tana kog tarong. Sa process ba? Gibutang ang ingredients. Naon na dinam kumot-kumuton lang halo ra na. Diha nakatago ang sekreto ng alami. Yes. Okay. Hugaw din eh. Oh. I washed my hands yesterday. Kira? Kamo na yung mag-judge, guys. Basta kung gusto nyo hinlo, pahugas po nyo siguro, no? So, unsay gihalo-halo dira, suka, ang toyo, butang na ba ang paminta, magic syrup, gihurot na to tong, butang na ba magic syrup? Yes. Gihurot na to yung yung buong laman. Tapos unsa pa jud na? Pumunta again. Puminta na pod. Ito ka ng liso to, ka ng powder. Yes. Okay, so yes daw, yes. May unsa kay itong kalang unsa kay itong kanang spelling sa yes? Tapos unsa kay ito pagbutangan og kanang i sa tubangan? Yes. Sumunod na itabo karon sa iyang yes. Nagilak-kilak iyang yes kay iyang gitadtad ang onion. Atubang daw sa kanang ay sa yes nimo be. Hindi pa lang naman ako siya. Tuloy ang palangga, oh. Oy, gibiyaan jud siya. Ang lakaw niyang palangga. Nagambak-ambak yung mutubo pa daw siya sa next year. Hopefully pag wala na yung COVID. So, COVID ba diba? Nanay, hindi ko sakit maglutong ko, barbecue. Umapit sa nagkadaan yung gamot na. So kanang sibuyas is i-appeal pa na siya diri sa
Yes. Mm. Ang secret recipe niya, ang luha. Langaw. Lagaw. Ay, ano din na. Bisag, Nagluha. bisag buhi pa ka, ginalangaw na kabalo. Ano siyang gibiyaan siyang palangga. Alright, so humano na nato ni guys. Pagka human ani ang onion, i-chop ni siya og tarong, pati ang ahos, i-chop po ni ang ahos sapin. Yes, sir. Ayaw tanggalig dahon. Ano minatanit niya. Okay, so nabutang na po nato ang ano? Ang sibuyas. So karon ang paminta ahos day, ang sana siyang ahos. Guys, children, don't try this at home. Kung gusto mo nga kanang matarong og dok-dok, pwede yung ulo inyong gamiton. Okay na natin. Hi Orion, na-curious ka Orion sa ginabuhat nila Orion. So magbuhat mi karon og kanang marinate sa barbecue, baby. Makaano si mga babe? Dili good. Bawal ka sa pork bino. Bawal ang pork. Ang Wala, namiming. ang bawal sa mundo. Guys, mo din na si Toothless tapos palaway siya karon kay Orion kay medyo nagselos siya. Toothless. Ang name, pero totoo na siya. Dami mong sinasabi ah. Kaya lagi ka malay ba? Kung naon. Ang naon mo malay ba? Okay, so karon natadtad na natong ahos, nabutan nato sibuyas, nabutan na natong toyo, suka, paminta, magic sarap. Kaya, kabalo ka. Unsa na siya? Kabalo ka unsay Unsa na siya? Unsa na siya karon? You live it. And you live it. kabalo ka unsay best recipe na? By the way guys, kasi nag-wonder mo pila to ka kilo na pork. 1 kilo lang dito guys kay poor man ta. So mo na siya. So according to my chef 1 and chef 2, so bali May butangan na tayo sugar. Hindi siya matunaw. Matunaw ito siya. mag-food coloring na siya karon dapat karon pa lang. Okay. Matunaw siya, no? Ay, mapagod siya, no? May glasa. I'm not sure. Okay guys, so makabantay ba nagsabot-sabot pa sila unsay buhaton nila para sa ato ang barbecue marinade? Right, so ladies and gentlemen, gina-complete na lang ang process karon. So as what I have mentioned na ganina, nabutang na nato ang mga kompletos ricados. So karon nabutangan na pud siya og food coloring. Yes guys, na siya color. Muna siyang effect sa food coloring. Ayun na lang. Tapos Si matunaw. Ayun na lang. May ba si mapagod? guys, nagsabot-sabot na po sila guys. Kung kami daw sugar o dili. Kay sa basig mapagod kapuyon daw ang ano. Sumal butangan og sugar. Siya. Unsay ka na sekreto ang sugar day unsa na matamis-tamis na mapait-pait. Yeah, it stays. So si Orion kay gipataas lang ni siya karon kay ang iyang best friend nasa baba nagbantay. May lasa ni. Ay, lasa. Ano nga po? Noon niya ma-effect pang food coloring na. Gamot, ha? Ang kulang hugas siya gamot guys. Anyway guys, long story long story short. So paghuman ani sa halo-halo, butang na nato balik sa fridge for 24 hours tapos ugma na ta magtusok-tusok. Yes, finally to. Ugma finally tuhog time na ta. So let's resume tomorrow. So 24 hours has passed. At ngayon nga titingnan na natin kung kumusta ang ating na marinate na pork barbecue. Tama din sa'yo dito gapon. So, English na karon. Sorry. So guys, mauna ni Day siya guys. Ang ato ang na-marinate na after 24 hours. Bango kayo siya guys. And tuhugo na namo siya karon. Actually, mag-video lang dyan akong contribution na ni. So ituhugo na niya ni karon. Okay, so muna ni guys. Ginatuhog-tuhog na din siya guys. So na tayo uban natuhog dire. Mucho kay siya guys. So mura na atong buhaton ni karong adlaw. So tiwason na nato ni siya tanan og tuhog-tuhog. So hantod mahurot nato na yung sticks tapos finally ugma pwede na siya maluto. So pila gani pag ano na ibutan na siya sa ref tapos ready to cook naman ino, ready to salang naman ino. Yes. Okay. So muna to guys. So untag lami ni. Bye.
Yo yo, what's up? So, nag-bye-bye daw kuno kahapon. Nag-bye-bye daw kuno ko gahapon. Pero actually, dili pa ta na human dito kay dili lang ta mag-end sa pagpakita kung giun sa pagtuhog-tuhog ang mga barbecue. But we will also show you nga butang na siya sa sugbahanan. So, tanawan ninyo guys, kay lami kayo. Hi! Hi mga porky! Ginagrill na kayo ngayon. Wow! Wow! Improvise brush. Actually guys, ang nabuhat nato gahapon is 44 lang ata ka sticks lang, pero 'di ba sulit dagko kayo. Kita na to. So, muna siya patikim na mo guys. So later on maluto na ni siya. I hope nag-enjoy mo sa mong video tutorial kung saon pag buhat og homemade na barbecue. So if you want to check out sa uban pa namo ng mga pwede buhaton or namo i-suggest na content na lamian unsa ba ho kamo na bala lamian mian right, just comment lang below sa akong channel or from this video. Make sure just mag-subscribe pud mo no kay lain pud kayo. Anyway, thank you again and sit guys, the moment of truth. Nahuman na jud siya og sugba-sugba. So, muna siya. Gibutangan na nato siya og atong homemade lampod na sauce. So, unsa ka na ingredients sa atong sauce? Gibutangan na siya ketchup, Soy soy sauce. Sugar. Sa pa jud? And paminta. Sa pa jud? Some water and some harina to make it thick. Thick. Great thick. Para mas thick daw siya, guys. Thick. Okay. Sumuna na siya. So, unsa siya? Halang ni siya dili? Nope. Sayang. Anyway, kung ganahan mo halang, dapat katong pagluto pa lang siya ha. Anyway, mura naman siya kanang gihalo-halo lang muna sa spaghetti sauce lang siya, guys. Ay, sumuna ni guys. So, lami na jud kay ni. So, tilawan na nato kung lami ba jud. Lami kayo, guys. Lami kayo. So, paggulat ninyo, pagbuhat na mo kayo ninyo para makakaon na mo. Stay hamis.